ko ni sa inyo ha, ang akong trabaho diri sa Burungan, simbahan. Ipakita ko sa inyo ha, ang itsura. Amo ni gisugdan niya itong September 20. Ay pakita ko antod karon. Aniya na ay pakita na wa pamuman ya. Pakita na ko sulod. Mga amigo, tanawa ang sulod ngari. Tara mo lang among higaan kita. Wa pamuman. Muna akong ipakita sa inyo ha. Kini butang lang sa ako diri akong motor. Wa pamuman diri simbahan. Pakita na akong pwesto. Dari sa kilid. Akong ipakita sa inyo ha. Na ito, ang among flooring, ang among cottage, ang among istaran pagtrabaho. Ang akong ipakita sa inyo ha. Wa pamuman finishing. Mo totoo ang akong anak nga Hiroki, gwapo. Ikaw man ini mga amigo. Amo na siyang gubuon kaya mo trabahoon. Kaya pagtrabaho may amo tuloy. Ikaw man ini. Ato na sabi sa bugas, magtukod na pumibikiri. Sa bugas. Among gubuon. Pakita kong reflooring. Oh, mauni nga rin, ang among hidaan, ako hidaanan. Ang hidaanan. Kaya dia, hidaanan ko rin sa mga anak. Wapay kisame. Ano dito na, ipakita ko sa imo diri. Ang gawas sa luyo. Pero diri ang sud, wapa. Amo ni siguroon nga mahuman. Kay basig sa Huwebes, maglitson mi sa Huwebes, magklase pud sa Martes. Magklase usa sa Martes pagkahuman, maglitson sa Huwebes. Mao na ang akong ipakita sa inyo ha. Sundi lang ko ninyo kay sa sunod adlaw magpakita na sa ko sa inyo ang hapit na moment. A few moments later. Ayong gabi amigo, kining kahoy among balhinon nga sa pikas kay haron limpyo tanawon. Mao ning akong mga tawo nga mga sakop. Ngari among aring kahoy. Ya, kay dito aron mo limpyo dinhi. Limpyo dinhi among kahoy among balhinon. Yan akong mga tao nga pagbali mga kugihan kayo. Mga kugihan kayo ni. Dili mo tuman og dili ta ko. Gamay ra ni kahoy ha. Amo ni gamiton sa kisami. Kaya haron mahuman na ni dinhi ang among trabaho. Sundan lang ninyo mga amigo. Ang akong vlog sa sunod. Ipakita gyapon ako, gyapon ni ana. Pagkata ka na dong butang ang plywood pero isang yan mag-light mo. Ha? Meeting nga na mag-light.
kayong human basta mag kinabangay. Human na ang hapot. Oh, yun na. Thank you na din eh. Kanahon. Thank you na kayo. Hindi na sayaw-sayawan. Hello po mga guys. Oh, dek. Uy, nagidaan. Uy, nagidaan. Thank you na. Salamat sa inyong pagtanaw, pagsunod ninyo sa ako, ug maayong gabi eh. Inyong tanan.